Ato na sang hubaron ang natawo sa Marso 3. O migi unsa man po'y iyang hubad ani sa natawhan. Okay, kung ikaw nataw sa Marso 3, maayo ka sa negosyo ug kugihan ka. Unya ikaw ug manarbaho, kugihan sad kas trabaho. Daghang muangay nimo ilabi na ang imuhang amo. Ug ikaw sa imuhang kauban sa trabaho, daghan sang masuko nimo kay ikaw sip-sip ka nga pagkatao. Unya ikaw gusto nimo nga ikaw maoy daygon kanunay sa imuhang mga kauban. Unya ikaw ug maminyo ka, gusto nimo nga ang imuhang mga anak mapropesyonal tanan. Unya ikaw naningkamot unyang imong mga anak dili wa gyud tay mahimo. Unya ikaw dili ka kaduulan og mga parinti kay ikaw naa man sad kay pagkababaon. Mao na imuhang meaning hubad sa Marso 3 kisi. O katong mga tawo nga na tawo ani nga pizza Marso 3. Ayaw kalimot sa pagtan-aw ani nga video. Nya i-like po din taon, palihog, nya i-share sa inyong mga kaila nga gusto makahibaw po sa ilahang hubad sa natawhan. And then subscribe this video. Thank you.